matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, pizza 16 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasite. O karon sa uluang tudling sa ato mga balita, publiko giabisuhan sa ruta sa Kasika Street Dancing og Civic Parade. 385 ka mga hayop sa Tibanga na bakunahan og anti-rabies. Departamento sa Panglawas gipaniguro nga under control ang mga kaso sa monkeypox sa nasod. 16,000 ka mga minimum wage earners nakapahimulos sa gilusad nga 20 pesos nga kilo sa bugas. Aligasyon sa kahiwian batok sa pamunuan sa Bureau of Immigration. Gusto nga paimbestigahan sa senador. Trump nagpatuman og ban sa 12 ka mga nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga nasod nga naila sa pagpanglutos mga Kristohanon na apil sa Trump administration citizen ban. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye sa Ludo sa may daan nga Gaisano sa Barangay Poblasyon, magtapok ang tanang moapil sa Kasika sa Street Dancing and Civic Parade karong adlaw Hunyo 16 alauna sa hapon ang assembly time. Moagi ang parada sa Quezon Avenue alas 2 sa hapon og sa Anahaw Amphitheater matapos diin dito usab ipahigayon ang showdown human sa programa alayon kini sa pagsaulog sa adlaw sa Iligan. Naka-record ang City Veterinarian Office og 385 ka mga iring og iro nga nabakunahan og anti-rabies sa Barangay Tibanga. Kini sa padayon nga gihimong mass rabies vaccination drive sa mga barangay sa Iligan aron masiguro nga luwas og rabies free ang komunidad ingon man ang kahimsog sa binuhi og mga residente. Makatabang ang pagbakuna sa mga hayop aron malikayan ang pagkatag sa makamatay nga rabies. Gisiguro sa Departamento sa Panglawas nga kontrolado sa ahensya ang pagtaas sa kaso sa monkeypox sa nasod. Loyo sa subling pagdaghan ini sa pipila ka mga lugar. Sumala pa kang Health Secretary Teodoro Herbosa, mas ubos paghihapon ang ihap sa mga kaso karong tuiga kumpara sa susamang panahon sa niaging 2024. Dugang panherbosa nga iya ang iyang pagpakig hinabi nga gipakusgan pa sa Departamento sa Panglawas ang kampanya nini sa edukasyon, pagtambal og isolation aron nga mapugnan ang pagkuyanap sa naasoing balatian. Samtang wala usab gitumbok sa kalihim kung asa nga mga lugar ang adunay mga pagdaghan sa mga bagong kaso sa monkeypox. Apan gisulti nini nga ang naasoy mga kaso ang naa sa Clade 2 variant nagkahulugan nga mas mild og maulian ra usab
og dili na manginhanglan og halapad nga intervention. Gikumpirma usab sa Departamento sa Panglawas nga wala na hilakip ang Pilipinas sa mga nasod nga sakop sa public health emergency of international concern nga gideklara sa World Health Organization nga nakasentro lamang sumala pa niya sa mas makapanakod nga Clade 1B variant. Nakapahimulos ang kapin 16,000 ka mga minimum wage earners nationwide sa rollout sa programang Binting Bigas Meron, BBM, nga alang sa mga minimum wage earners. Sumala pa sa Department of Labor and Employment, DOLE, tumong sa nasong programa nga maghatag og abot kayang bugas alang sa mga trabahanteng midawat og minimum nga suhol isip tabang sa pagkatubang sa epekto sa mitaas nga presyo sa mga palaliton og inflation. Sumala pa kang DOLE officer in charge sa Benjo Santos, ana sa kinatibuk ang 16,126 ka mga trabahante gikan sa usa ka gatos ka mga establishmento sa tibok nasod ang nakapahimulos sa programa. Kapin kon kulang 800 ka mga rank and file nga trabahante sa pantalan ang nakapalit sa taglima ka kilong bugas kada isa sa Manila Harbor Center sa Tondo, Maynila niadtong Biyernes. Ang paglusad sa programa ang gipanguluhan sa Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Sumala pa kang Santos, kini mao ang gisaad sa presidente nga wala nalansang kundili usa ka hingpit na nga napatuman. Orihinal nga nakatutok ang programa alang sa mga vulnerable sector sama sa mga senior citizens, persons with disabilities, mga solo parents o mga benepisaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino program. Paimbestigahan ni Senador Sherwin Gatchalian ang sumalapay aligasyon sa kahiwian batok sa pamunuan sa Bureau of Immigration. Nanawagan si Gatchalian alang sa mas hugot nga pagpatuman sa palisiya kontra Philippine Offshore Gaming Operators. Pugo, labaw na sa aspeto sa pagpareport sa mga banyagang nalambigit sa industriya. Gipamugo sa senador nga siya ang nangulo sa advokasyang tangtangon ang Pugo operation sa nasod nga ang sayop nga proseso sa deportasyon sa mga banyagang nalambigit sa Pugo mao ang nahimong nagresulta sa ilahang paglikay sa tulubagon. Lamang pipila ka mga empleyado sa Bureau of Immigration ang nagpadala og sulat sa presidente nga naglatid sa sumalapay pagpangabuso sa gahom sa usa ka taas nga opisyal sa Bureau of Immigration. Lakip na ang pagpalusot sa piyansa alang sa mga banyagang konektado sa Pugo hasta na usab ang mga gamhanang personalidad sa industriya. Sumala pa sa mga empleyado adunay milutaw nga bagong modus operandi nga nagtumong nga ibaligya ang permanent quota visa sa pinakataas nga bidder. O karon sa balita sa gawas sa nasod nagpatuman og total ban si US President Donald Trump ngadto sa 12 ka mga kanasuran og partial ban sa ubang mga nasod. Ang naasoyng kamanduan epektibo ngadto sa mga katawhan gikan sa mga nasod. Ang mga nasod nakadawat og citizen total ban mao ang mga nasod nga Burma, Afghanistan, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Somalia, Yemen, Sudan, Chad, Haiti, Libya, Eritrea ug Iran. Samtang nakadawat ang naasoy mga sa nasod kung nakadawat ang nasod nga Venezuela, Cuba, Turkmenistan, Burundi, Togo, Sierra Leone ug Laos ang partial citizen ban. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, na apil ang mga nasod nga Afghanistan, Myanmar, Eritrea ug Iran sa mga nasod nga nakadawat og total citizen ban tungod sa security concerns sa Amerika. Ang nasoding upat ka nasod guilty sa papanglutos usab sa mga Kristohanon ug ana sa listahan sa countries of particular concern. Apan kini usa ka dakong problema alang sa mga asylum seeker nga mga Kristohanon kun ugaling giplano nila nga mopaingon sa Amerika. Tungod sa naasing ban, gitanaw
nga makapasamot kini sa pagpangluto sa mga Kristohanon sa nahisgutan nga upat kanasod. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone makapiktar sa Mindanao, easterly sa makapiktar sa Visayas o eastern section sa Luzon. Ang Visayas, Bicol Region, Quezon, Cagayan Valley, Aurora, Mindanao, Metro Manila o ang ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na sa panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa easterlies, Intertropical Convergence Zone o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganihan sa alas 5:27 ug mosawop unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Magpasalamat ug muingon, mayong buntag, Iligan.